Sa mga nindot nga tourist destination, proud ang lalawigan sa Sugbo nga ipakita kini sa East Asia Interregional Tourism Federation. Aniya karon dinhi sa Sugbo ang mga tourism executives alang sa ipahigayon nga 23rd ITOF Standing Committee meeting. Sa Mactan, Cebu International Airport, giabi-abi sa kadagkuan sa Cebu Provincial Tourism Office ang pag-abot sa mga tourism executives gikan sa nagadayang nasod nga sakop sa East Asia Interregional Tourism Federation. Nagtagbo dinhi sa Sugbo ang mga tourism executive alang sa usa ka standing committee meeting sa pagpangandam sa dakong tourism convention sunod tuig ang 23rd ITOF nga himuon dinhi sa Sugbo. Ang maong kalihukan dako kaayo nga oportunidad sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo tungod kay mapakita usab niini ang mga tourist destination sa Sugbo. Ibida sa Sugbo ang kaanindot sa Buho River sa lungsod sa Aluginsan. Aside from the meeting, we will also have a technical tour for the group, no? For them to see the offerings of Cebu province. This is the time that we show our culture, whatever we are doing to improve our tourism industry here in the province. Si Governor Pam Baricquatro naglantaw sa pagpalambo sa turismo sa Sugbo ug iyang ikauban sa usa ka panihapon ang mga tourism executive sa mga nasod nga miyembro sa ITOF. Ako si Monching Auxtero, manginlabot og magpakabana tungod kay ato ang Cebu.